kaaya sa bukid, uy. Wa may lingaw. Yay! Unsa man ni diri? Kinsa naman puding nasaag sa kong kaharian. Ay, murag kampo na pud ni Supremo ba? Hala, kinsa man ang bayhana na oh. Gwapaha, uy. Uy, murag padulong man. Ini. Ilaron ti karon. Hi, unsay pangalan nimo? Ako si Diwata. Nagunsa di ka diri. Ha? Napa day powers? Tanawa ko. Nakita ka? Hala o, bitaw no, si pangalan nimo. Ako day si Perino, kampo ni Supremo. Ah, di ay. Ako adyo din kalaban. Asa mo gidalaan niya akong blink-blink ko eh. Kabukiran man eh. Kung saan napod ka akong mission dri ah. Watay, Diwata, ug si Pirino. Pirino! Boss iPhone? Hala, kauban niya. Patay booking ko ani ron. Pirino! Ayaw kumpiyansa diya ah. Si Diwata na, kauban ni Junjun. Ha? Diwata, na ako'y pasugo si Makaron. Lugan na kay kuan ni, suko na kay kuan niya. Unsa man na Master Junjun? Lugan na kay kung naglagot ani. Wala akong kabalos ani. Kailangan ni mo makuha ni mo si Pirino. Si Perino, Master. Mismo, si Pirino. Opo, Master. Ang damay. Plano na pud sila oh. Dili ko musugot na kwaon las Pirino. Diwata! Okay. Pirino! Pirino! Okay ra ka? Oh, okay ra. Ano man ka? Sure ka? Ano saan ka? Okay ra ka? Ha? Pirino! Pirino! Baba na. Sukol ka ha? Kahit na mas Pirino ba ito makaya? Eh, nagsibat. Pirino, Oh. unsay nakuha nimo sa kuan kay Boss iPhone? Ay, nag-power. Nag-power ko ato, tapos ninglaag ko sa bukid. Tapos naman si Diwata. Nakita mo na Diwata Pirino? Oh, Pero unsa nimo siya pagkuan ato, nga pawiran man kato niya. pawirad mo niya, gitabon. Tabunan ka niya. Oh, Nawala ka sa basing ato. nawala. Nakalaban ka ni, nahimo yung kakalaban ni noon. Oh, Doon sa man mo pag-power nimo tong ikuan nimo sige daw, pakita daw yung power. Ano daw, ano daw? ano, Lolo? para. Hulo ko. Mura na siya og gamahanan. Grabe. Asa man lagi ka nimo nakuha na? Dito sa balite. Balitin yung nakuha ng pagpawira na. Oh, Ay grabe. Nya unsa may istorya nimo karon nga kay Diwata, unsa may istorya nimo kay Diwata? anak daw si Diwata nga, dili daw, walon ang kwan. Ako adong power. Okay. Unayon ko noon, unayon yung sa iPhone. Hmm. Sisi unsa na feel nimo sisi sa kabus iPhone nga si Diwata imong character, unsa may nakuha nimo? May istorya nimo ana. Eh, syempre, gwapa gud ta. Syempre, diwapa gud ta dito, pero kampon gyapon ko niya, no? Junjun. So unsa power nimo? Pakita nimo power nimo daw, no? Diwata ka? Kaneng. Nya unsa pag ito action Ito nimo guys, kay Diwata? si guys, anak ko guys. Nana, niya, pag tayo may victus mo ko guys, no? Anak, din na siya. Nya pa mo blink ka. Ano na ganyan, victus? Oh, Invictus din na siya di ay. Ano siya, victus? So, unsa ko nimo si Diwata. Diwata ka sa bus iPhone. Yes. Nya unsa pa yun? Napa kay mga powers nga wala pa nimong ipa-discover kay bus iPhone. Napa. Wala pa nimong ipa-discover. Wala pa. So sa magkuan pa sila magpabot pa sa mga Next video. Ayan. Abot lang mo guys.